ang Dios dili magpatay. Usa sa iyang sugo sa napulo ka sugo nga dili ka magpatay. So ang mga tao sa tibuok kalibutan gihatagan niya og sugo tungod kay kining napulo ka sugo nakuha ni Moises didto sa bukid sa Sinai nga gikan sa papan nga bato nga didto mga igsoon na himutang dito nasulat dito nga dili ka magpatay. Ngano man nga ang mga tao mga igsoon gisugo sa Dios nga dili magpatay. Tungod kay ang usa ka butang nga dili mahimo sa mga tao kining pagbanhaw. Dili ang mga tao kabalo mo banhaw. So ang Dios, no, kung atong tan-awon ang Biblia mga igsoon, kining panahon nato karon mga igsoon dunay giingon diri sa Biblia mga igsoon nga panahon-panahon. Kanang gisulat diya sa Ecclesiastes 3:1 ngadto sa 5. Dunay panahon sa pagpatay, dunay panahon sa paghigugma. Muna nga samtang dili pa ang panahon alang sa Dios mga igsoon, ang mga tao gibalauran gid sa Dios. Gisugo sa Dios nga dili gyud mopatay unya usa sa iyang sugo mga igsoon nga unta wala untay maghimo og mga kagamitan nga makadaot sa lawas sa tao o kinabuhi sa tao. No kay kanindi ang Isayas mga igsoon, mo ni ang sugo sa Dios nga sa una pa ning panahon mga igsoon. Usa sa iyahang sugo mga igsoon kining gisulat niya sa Isayas 2:4 nga mao giunta nay buhaton sa tanang tao sa tibuok kalibutan, mao ginay ilang ideklara aron nga ang kalinaw mga igsoon maangkon sa mga tao sa tibuok kalibutan. Giunsa man diri pagsulti? Og mahinabo sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Jehova pagatukuron sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran og igatuboy ibabaw sa mga bungtod og ang tanang mga nasod magaganayan ngadto kaniya. Og ang daghang mga katawhan mangadto og manag-ingon umari kamo og manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob og kita pagatudluan niya sa iyang mga dalan og manlakat kita sa iyang mga alagianan kay gikan sa Sion mugula ang kasuguan og ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. Unsa man mga ison? Og siya magahukom sa liwala sa mga nasod og magapahimangno sa daghang mga katawhan og ang ilang mga espada ilang himuon nga mga punta sa daro og ang ilang mga bangkaw himuon nga mga galab. Usa ka nasod dili mo bakyaw sa espada batok sa usa ka nasod ug dili na gayud makakat-on sila mahitungod sa gubat. Mao ni mga igsoon ang sugo sa Dios sa unang panahon pa mga igsoon, no? Alang sa mga tao. Busa mo ni nga kung saligan og tuan nga matud pa diri mga igsoon nga mangadto kita sa balay sa Dios ni Jacob og kita pagatudluan niya sa iyang mga dalan og manlakat kita sa iyang mga agianan kay gikan sa Sion mugula ang kasuguan unsa may iyang itudlo nya musubay ta sa iyang mga dalan og alagianan. Mao na mga igsoon nga Exodo 23 dili magpatay munay iya ang itudlo kay munay iyang dalan nga agianan sa mga tao unya kinahanglan nga ang mga tao manlakat diha sa pa maglakaw anang kabalauranan sa Ginoo aron nga maangkon mga igsoon ang kalinaw og kausay. Muni ang sugo sa Dios sa mga tao unya sa Bag-ong Testamento mga igsoon matud pa dito sa Juan 18:36 matud pa niya nga ang akong pagkahari dili din hining kalibutana kay kun dinhi pa ining kalibutana nan suguon kunta ang ako mga alagad nga muaway adun dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo. Sa ato pa mga igsoon ang katawhan sa Ginoo masabot nimo nga dili makig-away.